ilalang diha sa imong sabakan. Duwata inahan ang among halat, mga bulag kami sa kasalanan. Tungod sa kaninay mga kabangan, karamti ng kaimong mga anak. Sa dugang grasya kami karon nagahulog, ug sa panalangin nagikan sa imong anak. Ang bugtong si Jesus na anak sa Dios, nga ginalang diha sa imong sabakan. Maria, ikaw ang inahan, ikaw ang among dalang mahal na inahan sa kalangitan. Ikaw ang among ginasaligan. Sa adlaw nga tanan kami nagsangkit, kanimo among minahal nga inahan. Sa dugang This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Masaligon sa maong kaayo, padayon nato ipadangat ngadto sa Dios ang ato ang tagsa-tagsa ug katilingbanon nga mga katuyuan. Lakip na niini ang pahulayng dayon sa tanang nangamatay na, ang mga panginahanglan sa tanan nga sa way puas nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN, ug alang sa mga panginahanglan sa tanan nga nagsaulog silang adlaw natawhan og anniversaries
karong bulana. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa tuong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga kaigsunan, andamon nato ang atong kaugalingon sa pagsalmot niining kasaulugan pinaagi sa paghinulsol sa tanan natong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Inoong Diyos, langit
magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagtultol ka namo nganha kang Kristo, himua nga ang mga nagsunod kaniya, magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon ngadto sa katawhan, kun patalinghugan ninyo siya, ug tumano niya ang mga sugo nga nahisulat nining basahona. Ug kun mobalik kamo sa Ginoo nga ang Dios sa kinasing-kasing gayod, dili lisod ang gihatag ko kaninyong sugo karong adlaw. Wala kini didto sa langit ni atua sa layo. Dili ka mo makaingon, kinsa may mukuha niini alang kanato aron kita makadungog o makatuman niini. Wala usab kini didto sa tabok sa laod nga moingon kamo kinsa may mutabok aron pagkuha niini aron makadungog kita o makatuman niini. Duol ra kaayo kini kaninyo. Anaara kini sa inyong baba o kasing-kasing, busa, makatuman kamo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. O Ginoo, nangamuyo ako kanimo sa panahon sa imong kaayo, Dios. Sa imong dakong kaluoy, tubaga ako sa imong walay huno nga panabang. Tubaga ko, O Ginoo, kay walay kinutuban ang imong kaayo. Sa imong kaluoy, lingia ako. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Naguol ako ug ania sa kasakit, O Dios, sa imong makaluluwas nga hinabang, panalipdi ako.
Daygon ko ang ngalan sa Dios diha sa awit, ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Dangog sa Ginoo sa inyo kinahanglan, ug mabuhi kamo. Tanawa kamong mga mapaubsanon ug pagsadya, kamo nga nangita sa Dios, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo nagapatalinghog sa kabus, ug ang iyaha nga gigapos dili niya tamayon. Dangog sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Kay ang Dios magluwas sa Sion, ug magtukod pag-usab sa mga syudad sa Huda, ug ang mga anak sa iyang mga sulugoon maoy makapanunod niini. Ug sila nga nahigugma sa imong ngalan magpuyo niini. Dangog sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Dangog sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Si Kristo mao ang makita ang larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganay anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atoa sa langit ug ania sa yuta. Makita ug dili makita. Mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari, ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang maguna sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios, busa pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaka ninyo. Maanaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Imayaw ikaw o Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan? O giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong hunahuna. Ug higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag sa Hesus, husto ang imong tubag. Buhata ka na, ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya, ug mao nga nangutana siya kang Hesus. Kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Hesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana. Sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya, nahiagi usab ang usa ka Levita, ug miduol siya ug bitan-aw sa tao. Ug unya, misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana, nahiagi sa gitulisan, ug sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya, ug gibubuan niya lana ug bino ang iyang mga samad, ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop, ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan. Ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon. Galma siya, ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ra ikaw sa imong magasto. Ug si Hesus mitapo sa pag-ingon, karon, kinsa man ining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig katawo sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Hesus miingon, busa, lakaw, ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Dargol ikaw, O Kristo. Makaigsunan, unsa man nga mga pahinumdom ang gipahimugatan ni ining liturhiya sa pulong sa atoang liturhikanong panagtigom karon. Ang unang pagbasa, nagpahinumdom ka nato. God's will, God's commandments are not new to us. Gani kanunay nato ning gilitok, gani sayod ta niini kay ato ning kanunay gitunan. Gihupong na kita sa Dios sa kahibalo sa iyang pamaagi o sa iyang kabubuton. Unsay kulang? Matud pa sa unang pagbasa, ang kulang niini mao na lang ang atong bahin. Unsa may bahin nato? Ang pagtuman niini, ang pagpuyo niini. Ni unsao man nato ni pagtuman,
Maunang ikaduhang pagbasa nagpahinumdom nato, manamin ta kang Kristo. Kay siya ang hingpit nga ehemplo unsaon pagpahimuot sa Dios. Kay siya nagmatinumanon ngadto sa Dios even unto death. Maunang siya mo a perfect image of God. Perfect manifestation of our loving God. Mao na gisgutan sa ikaduhang pagbasa. Mauna makiigsuonan nga ang ebanghelyo tataw kaayo nga gihulagway niya nga ang pagtuman di ay sa kasuguan sa paghigugma sa Dios o paghigugma sa isig kaingon atong mapupo pinaagi sa pagpamalandong nato sa sambingay sa Samarianhon nga mitabang sa gitulisan. Unsay mapupo nato sa maong sambingay? Una, dili gyud ay mahimuot ang Dios kung manghinan-aw lang ta sa panginahanglan sa uban. Ilabi na kung sa atong bana-bana way laing makatabang anak niya kitara. Ilabi na kung sa atong pag-usisa sa atong kaugalingon murag kita moy na ay means na atay resources to make a difference in that person in need. Ilabi na kung sa atong pagtimbang-timbang ato yung nakita nga tinuuray gayod nga nanginahanglan ang maong tao. Nya manghinanaw lang ta using secular ordinances or religious traditions to justify ourselves, dili gyud mahimuot ang Dios ni ana. Nya mo ni gibuhat sa duha, sa pari ug sa Levita. They used ordinances atong panahon nga dili pwedeng mohikap og dugo kay ma-unclean sila, dili na sila ka serbisyo sa templo. Or posible inigdool dito, decoy rada ito, na ilaing sila mo'y banhigan, daghan silang mga considerations. Ang Ginoo dili malipay ni ana. They did not want to be involved. Maingon tangpunga. Mautong, klaro kayo ang imagery, may agi sila sa pikas, daplin. They didn't want to be involved. Hinumdum na gusto gilanon makaigsuonan, dihay usa ka elevator sa usa ka posh building, ang nagsakay tulo ka buok, duha ka executives nga hingkod-hingkod na ug usa ka batan-on. Sa ilang pagsaka ngadto sa higher floors, ang batan-on niingon sa usa sa mga executives, "Sir, excuse me, mangutana lang ta ko unsa nang orasaha?" Very politely. Ang gipangutana nga executive wa gyud motingog makaigsuonan. Hangtod nga migawas na lang in town, embarrassed ang maong ulitaw. Ang usa ka executive nga tapad wa kaantos kay Oasis of Love member man. Ihad yung gi-exercise and fraternal correction siya bay. Ay nasag batasan nimo tiguwang naman ta murag wa man tay gikatiguwangan. Kasimple atong ipangutana sa batan-on, nangutana ra gyud unsay oras. Nganong imo man gisnab? Grabe sa nimo Ug miingon ang maong executive siya nga bay paminaw ragod. Wa gyud ko mutubag niya ngano. Kung mutubag ko ato niya sa unsang orasahan na posible ba kaayo nga magkasuod me. Magkaamigo niya may kano gentlemanly kayo may gitsura sa atong bataa. Unyag magkasuod me. Basin he would invite himself to my home. Nya maikog sad ko. Nya akong imbitaron sa amua. Unya kung maimbitar nako siya sa amua, makit ano niya ako ang dalaga nga anak, wa para ba kayo? Nya tisoy man sad to. Unyag magkahigugmaay sila. Problema kaayo. Diyan sa may nakaproblema ana, ay di ko gusto makaumagad nga di makapalit og relo. Simple kay butangan na pero layo na kay naabtan ang iyahang huna-huna. Many times inana nga to ang pamaagi when dealing with a person in need. I don't want to be involved. Kaya basig ma-complicated ning mga butangan. Kadaghan natong nabasahan nga balita, naigi-rape dito, naigi-banhigan dire, naigi-kulata dito. Dagang nakita, why nitabang? Why? They didn't want to be involved. Kay mahasulta, wa tay labot ana. Unya, klaro kay sige sa ebanghelyo, giwarningan ta. The Lord will not be pleased with that. Bisan pa, kung ang atong baba naglito kanunay sa iyang kabubuton,
Bisan pa kung atong utok naghambin niini kanunay, He would not be pleased with us. But I'm not advocating the stupid way of helping others. Kanagay magpailad lang punta. Condoning the foolishness of others. Di sa na mao. Munang discerning ta. Mga itagiya sa Espiritu Santo. Tabangono ni di. Ask a few questions. Make the proper observations. Observe the non-verbals. Anak man na ito makita diha kung tinuray ba na o dili. Or bisan pa magmailad ta, ang importante basta ang gagtok mo din kinasing-kasing yun nga pagtabang, deep concern. Nya, butang ta lang nailad ta. After doing all the initial preliminaries, nailad yun ta. Di na sa na to. Sa na sa nangilad. Pero kung wa gitay gihimo, kay automatic, giilad ko ani. Magbantay ta. Nga naman, matud pa sa kanhi ang Santo Papa, kung mutabang kuno ta ana, sige na, gamay na lang, bahala na giilad, hindi kay sakit po. Katukunong imong gitabang, dili to para iya ha, para to sa imuha. Haro ma-dismiss ang imuhang kasamok. Meaning, it's not meritorious. Makiigsuunan, palihog, pamalandungin ninyo. The letter of James, chapter 2, verses 14 to 26. James 2, 14 to 26. Makiigsuunan, sayop day ang pangutana nga, Lord, kinsa may akong silingan? That's the wrong question. The right question should be, kinsa may nanginahanglan nako isip silingan? Kinsa may nanginahanglan, Lord, og silingan karon nga manggiloyon, manggihatagon, maghop? Who needs me as a good Samaritan? That should be the right question. Nya sukad karon di na kita musuon sa batasan ni Cain. Unsay pangutana ni Cain sa dihang nangutana ang Ginoo kaniya? Cain, where is your brother? Sa tubag niya. Dali lagi na katubag. Am I my brother's keeper? Nindot kang translation sa Binisaya. Cain, asa di ay ang imong igsuon? Ang translation sa Binisaya, ambot. Ito, ambot. Basahan ninyo. Maayong balita Biblia. Ambot. Ambot. Asa siya ko ilabot. Dili ta na, no. We are each other's keeper. And by doing that, we fulfill the two greatest commandments of all. Loving God above all else and loving our neighbors as ourselves. Please find time to allow these thoughts to percolate in our hearts because the world now is becoming more and more uncharitable, more and more harsh. What the world now truly needs now is compassion, mercy, love. Amen. Atong bag-ohon karon ang atong pagtuong Katoliko. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Mudangot kita karon ngadto sa Ginoo, dala ang atong mga pag-ampo. Pangayoon nato ang iyang tingog
magbag-o kanato diha sa atong paghigugma sa Dios ug sa atong isig katawo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, padayong bukas sa paggiya sa Espiritu Santo, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong, maglingkawas sa mga kabus gikan sa kawadon ug pagwagtang sa tanang paagi sa inustisya, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa Ebanghelyo o naninguha sa pagpahilom sa simbahan, nga maabli ang ilang mga dalunggan alang sa tingog sa kalinaw ug ang ilang mga kasing-kasing alang sa makanunayong presensya sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga idaran ug mga huyang ug ilabi na sa ilang sila nga mga himalatyon, mahupay tungod sa ilang kasayuran sa mahingapin nga gugma ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatayng matuhoon, makaangko na sa ganti sa kinabuhing tunhay, didto sa langitnong gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Dios among Amahan, Ikaw ang among kalig-on ug panalipod. Abliha ang among mga kasing-kasing alang sa imong grasya. Sa ingon, kanunay kaming masayod, unsay angay namong buhaton, subay sa imong kabubuton. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Dawataw Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, ug himuang nga kining Eukaristiya, magtabang kanamo sa pagtubo, diha sa kasantos ug sa pagtuo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo.
ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angayong matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pagtuaw. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa Santos ikaw amahan ug giday ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tawo alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputling nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ani kini mga gasa himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas o dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas og mihatag ni ining ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik Amahan sa paghandom sa kamatayon nagiantos na Hesus Kristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, sa iyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya, sa iyang sunod nga pag-anhi, naghalad kanimo, nining santos og buhi nga sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo, nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diya sa pagtuog pagkigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Leo, amo ang Santo Papa, si Jose, among obispo, ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghogi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapo ang ngoron, padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Sumala sa gitudlo kanato sa atong manunubos sang piton ta ang amahan. Amahan namo nga anaasa sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matungan ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami ituyan sa mga pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa daan,
mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo malangking harian, hanggang humugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tayo ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mong kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nagidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Sa makahubay tamagiling kasing-kasing at tahagin, at tahagin. Sangkaan o musulod, lapas nga hangin, Diyos nun nga kahayag udanang, matugog ka sa panalangin, ang iyang kasing
tamis, tagamtama, tagamtama. Buksa ang ganghaan, ug musulod, lapas nga hangin. Diyos nun nga kahayag mudanan, matugog ka sa panalangin. Ang iyang kasing-kasing iusa sa imuha, ug ang tumang katamis, musulod, lapas nga hangin. Diyos nun nga kahayag mudanan, matugog ka sa panalangin. Ang iyang kasing-kasing iusa sa imuha, ug ang tumang katamis, tagamtama, tagamtama. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eukaristiya, himua nga ang imong makaluwas nga gugma, magtubo kanunay dinhi kanahamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tinukmod sa gugma, padayon ta magampo alang sa tuwa mga kaigsuunan nga masakiton o nabugatan sa ilahang mga palasanon ni ining kinabuhia. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pagampo alang sa mga kaigsuunan nga masakiton, o gitugot nga silang gipigutan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon o kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Makaigsuunan, ang gipakita sa Samarianhon ngadto sa gibanhigan, maugayod ang involvement o compassion. Nga naman, nalangay siya sa iyang panaw. Di ba? Nihunong gud siya. Nya na hago pagid siya. Kay imbis siya mo sakay sa iyang hayop, ang gipasakay niya kadto ng gibanhigan. Nakagasto pagid siya. Kay iya magidala og abutanan. Not only that, siya pagid nangunay og atiman. Unya sa wa pa siya mobiya aron padayon siyang panaw, nagbilin siya og tugon nga atiman na, kung kuwang pa ning duha ka denaryo inigbalik nako uli antika. Sa ato pa napagid siya plano day nga mo balik to follow up aron mo kan pakita og concern. Di ba sobra na kaayo iyang gibuhat, di ba? Pero na ako'y nabasahan mo kay igsoon nga nagkanayon, kulang pa ang iyang gibuhat. Dako kay kulang, matud pa. Tagnaa o say kulang. Wala kuno mangahas ang maong Samarianhon nga ipapangita ang nagbanhig. Wala i-report sa otoridad.
aron dili na makapamanhig og usab. Ang mga social justice teachings atong simbahan nagtudlo ka nato, yes, we need to be charitable, we need to be compassionate. Pero trabaho usab nato ang pagpatunhay sa hostisya. Dili pwede nga ang mga hinungdan nga ang uban magantos ato lang pasagdan. We must have righteous anger towards these people. So angry we should be with the anger of Christ nga mangita tagpaagi nga mausab ang sitwasyon. Ang Ginoo manaka ninyo. Usab kanimo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang hamiling panalangin sa Dios. Ang Dios nga makagagahom sa tanan, manalangin unta kaninyo sa iyang kaluoy, ug magpuno kaninyo sa makaluluwas nga kaalam. Mag-alima unta siya kaninyo kanunay sa mga pagtulunan sa pagtuo, ug maghimo nga magpadayon kamo diha sa santos nga mga buhat. Amen. Magpadulong unta ang inyong mga lakang ngadto gayod kaniya, ug magtultol kaninyo sa dalan sa kalinaw ug gugma. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa, ug mahimo unta kitang Good Samaritan sa matag usa. Salamat sa Dios. Thank you. Take care. Bendisyon atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon sa gihapon atong pagsimbahon. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family.